Dili maapektuhan sa pagkakaron ang nagpadayong lokal nga hinabing pangkalinaw nga gipanguluhan sa Davao City Peace dinhi sa Dakbayan bisan pa man taliwala sa kanselasyon sa gobyerno sa peace talks tali sa estado ug sa CPP, NPA, and DFP. Kini maoy gibutyag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio atol sa interview sa media sa gihimong Deluxe Bangsamoro National Women's Peace Table dinhi sa Dakbayan sa Davao karong adlaw. Walang effects ang direction sa national government with regard to the suspension, cancellation of the peace talks between the GRP and the CPP, NPA, NTF because the basis of the work of DCPs is the General Welfare Clause under the Local Government Code. So, hindi naman incompatible yung trabaho namin sa trabaho ng national government. All the more na hindi siya incompatible ngayon na hindi na sila mag-pursue ng peace talks. Matod sa alkalde nga samtang nagpaabot ang syudad sa ipagulang opisyal nga dokumento gikan sa national government kalabot sa pagkonsidera sa NPA isip mga terorista. Dili matarog ang ilang gihimong negosyasyon ngadto sa mga NPA dinhi sa syudad. Walang suspension or cancellation ng DCPs except only if there is an official document about the death terrorist tag coming from the Office of the President. But so far, walang ganun na official document. Lahat ng mga nasabi are just verbal pronouncements of the President. So, legally, we can still continue to negotiate and talk if they still want to talk through our DCPs. Apan kung aduna nay deklarasyon nga ang NPA usa na ka terorista, ilang lingkuran kini sa DCPs diha sa mamahimong epekto niini ug unsa usabang ilang aksyon sa ginapaabot nga opisyal nga dokumento. Kini maoy panapos nga katin-awan sa mayor. Kasama mo sa balita, kini si Radyoman Amy Genita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.